Maayong buntag, malipayong Sabado. Good morning! Good morning. Atay bago karon nga kauban? Good morning, love. Ay, lovely. Lovely gihapon. Lovely. Lovely, AG. Lovely, but not Welcome to the name. Panibaya sa Kabutagon. Alright, thank you so much. Nakulbaan ba agad ko? Na-inspire kita kang kay very young ang atong kauban. Yes. Young, Young, hindi. young in Ano na? age, but not in face. Natay panghinuklog ka ron, G. And I hope nga kita tanan makahinuklog yun ani nga mga lines nga gi-prepare ni Darrell. Darrell, go! Actually, akong gihangyo si Aging kasi siya mo basa. Kaya siya may guess. Ato siyang dog-dogon ka. Sige, G, go. Banimbaya para karon nga kabuntagon. Ipakita sa imong kaugalingon ang imong gusto nga kausaban sa kalibutan. Aha. Mark, Sama kung na da. gusto ka mag-change, kung nakay-change, kung gusto i-impose sa world, Pero ang iyang giingon, panimbaya, karon nga kamuntagon. panghinuklog. Pangnuklog karon nga kabuntagon. We started within ourselves kung unsa atong Yes. gusto nga change nga makita sa kalibutan. Exactly. Yes, kay usahay man good, gusto ta nga i-change sa uban but sa atong self dili siya makita. Dagat ang reklamo. Nga, Oo. dapat kani siya, mo ang buhaton. Very mismo, wala ka ni buhatan. Correct. So ikaw ang Mag-start magpakita. yun, unang-una, self-discipline ang atong impose atong kaugalingon. Exactly. Kay para pod nga makita sa uban nga ikaw mismo nag-una sa gusto nimo i-impose nga mga changes. Okay. Wala na siyang leader ba nga gusto siya nga yung mga members sa'yo moabot. And yet, Oo. siya dugay. No? So kung gusto kang watong sa members, Una nyo kamabot. And if gusto pod ka i-respeto, unang-una Una nimo ka. mag-respect ka sa imong self. ang kausaban, magsugod yun sa imo. Well, it's a great morning. It is a great morning. Great kayo pod kay natay question for our Bible trivia. Actually, good news mga kapaglaom tong kay niabot na ang atong panimbaya sa Kabuntagon t-shirts with its latest and newest design. Actually, naot mapakita nato, no? Dessert. Atong t-shirt, Nawala din yung mapakita t-shirt. nato. I'm Anyway. sure ang atong mga kapaglaom willing na kayo sila mutawag karon o gusto na kayo sila mutawag. Anyway, ato sa ipakita para mas mainganyo gin mo mga kapaglaom nga mutawag. Here is our latest design of our t-shirt, black and Yes, yellow. available na siya. Katupong nakadaog nga wala pa nakakuha sa ilang price, pwede na sila muanhi Nay- aron sa pag-claim ni. Nay pangutana ba kung nanawag sila atong nga time nga katong gray pa, pwede ba daw kaning black ilang i-claim? Let us see. Depende sa availability. I know mga kapaglaw, you are so excited to grab a piece of this. So please now, ready your phones and dial the numbers tungod kay anina ang atong pinakaunang Bible trivia question for today's episode. Ano yung kabasa, G? Alright. After returning from their exile, Exile. what was the name of the city where Joseph, Mary, and Jesus lived? Okay, mga kapaglaom, ato ng... Hindi na siya kagayan di Oro City? Okay. Dili, Miss Or. Mga kapaglaom tawag mo aron kung makadaog mo sa inyo nga sa ato ang mga t-shirt o mga prices. Pwede mo bisita din sa atong Hope Channel sa South Philippine Union Conference dire sa 3rd floor building, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. O kung gusto gyud mo nga makakuha sa atong Bible, sa ato ang Panimbaya shirt, pwede mo mutawag sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga screens karon gyud dayon. Well, of course, kung aduna po mo yung mga miyembro or mga kaigalaan, members kami lang kaigalaan abroad, nga nasa abroad, pwede na to sila pwede na to ipatod kanila ang atong live streaming link para po sila makapaminaw sa labas ng mga awit o makapaminaw usab sila makapatalingog sa atong mga hisgutanan unya sa dili madugay. Ug dungan ni ining bagong Sabado, atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang makanunayon nga grasya ug mga panalangin sa tibuok semana ni ini nga kadlaw. Yes, sakto na EJ. O karon nakabuntagon ang muhatag o pagdaig o haranas kabuntagon karon atong mga bisita ihalad kini sa mga gwapo ang bunga nato nga mga milkuro sa mas amigos. Ilan ang kantahon unya ang haranas kabuntagon. Well, onya uwing sa atong Good Morning Pastor, subli atong makahinabi ang isa sa pinakarespetadong ministro dinhi sa atong iglesia. Ug onya atong hulamon ang iyang kaalam o kahibalo. Onya sa Good Morning Pastor together with Pastor Edwin Gulfan. Pinasahi mga bisita ang atong makauban karon sa Helping Hands. Sila naghahataw og special training alang sa mga gagmayng kabataan hangtod na sa mga dagko. Atong makauban unya ang atong Cagayan de Oro Misamis Oriental Football Association officers.
Ug dili lang na para sa panibagong mga tips para atong maatiman ang atong mga kalawasan, unya na sa ato ang Health Bits ni Miss Laila. Ug atong kumustahon si Kiawing unya na sa ato ang Bible Bits. Og mga higala, kuyogi kami unya, ayaw mo hawa diha. Kuyogi kami o luyugi kami ning kabuntagon sa pagpanimbaya diha kaniyo. Dinhi lang sa Panibaya sa Kabuntagon.